Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon diyan ni Kristo, sa kini ka bulahang adlaw nga nagkatapok kita aron maghiusa sa atong pagpasidungog o pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong grasya. 25 katuig sukad na himong Archdiocesan Shrine ni San Jose kining ato ang simbahan ug katawhan. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo. Maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. O Diyos, matagtuig mo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar nining templo. Pamatiya nga mong pagampo, itugot nga dini kanunay himuon, ang lunsay nga pagalaga dalang kanimo, ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya si Solomon mibarog atubangan sa halaran sa Ginoo, atubangan sa mga Israelita, o giisa niya ang iyang mga kamot ngadto sa langit, o miingon, O Ginoo, Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta, nga nagtuman sa kasabutan ug nagpakita sa gugmang walay paglubad sa imong mga sulugoon nga nagsunod kanimo sa kinasing-kasing gayud. Apan mapuyo ba gayud ang Dios dinhi sa kalibutan? Ang langit ug ang kinatasaang langit dili man gani igo sa imong kapuy-an. Unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod. Apan tagda ang akong pag-ampo o Ginoo nga akong Dios. Pamatia ang akong pagsampit kanimo niining adlaw. Aron bantayan mo kining templo sa adlaw o sa gabii. Ang dapit nga imong giingon nga adto didto pasidunggi ang imong ngalan. Aron mamati sa mga pag-ampo nga ihalad sa imong gialagad nganhi niining dapita. O pamatia usab ang pangaliya sa imong alagad o sa imong katawhan sa Israel. Inigampo nila nga mag-atubang niining dapita. Pamati diha sa langit nga maoy imong puy-anan. Ini kadungog mo, pasaylua kami. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Daygun kaunta o Ginoo, Dios ni Israel, among amahan, gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan. Ginoo, gibayaw ko ang satanan. Imo o Ginoo ang kaharianon. Gibayaw ka nga Pangulo
labaw sa tanan, ang kabahan di anon, ug kadungganan nagagikan kanimo. Hibayaw ikaw labaw sa tanan, ug ikaw ang nagmando diha sa tanan. Sa imong kamot anaa ang gahom ug kusog, ikaw ang naghatag sa kadako ug kusog ngadto sa tanan. Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa kamo mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katiglungsod na sa katawhan sa Dios. Ug ang mga sakop sa iyang banay, gitukod kamo diha sa sukaran nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab ang nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo.
hinumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinunan nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya, nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-a ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan ug unom ka tuig ang pagbuhat niining templuha. Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na si Jesus, nahinumdum ang iyang mga tinunan nga gisulti kini niya, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Nining atong pagsaulog sa ika-25 nga anibersaryo sa pagkahimong National Shrine ning atong simbahan. Lipay ko. Lipay basad mo? Uy, mura magdi siguro da. Are you also happy? If we are all happy, let us praise and thank the Lord. Pakpakan nato ang Ginoo.
mangayo sa kuog maayong una kang Monsignor Roger Fuentes, ang ato ang Vicar General o moderator sa team of pastors diri ning maong parokya. Sa iyang mga kaubang pari, ako silang nganlan kadiyot ha. Si Father Ian Phil Balangkig, si Father Alex Cola, si Father Jimmy Tulintin, si Father Joel Oriesga, si Father Rolando Manayon, si Father Marlon Lipon. Abi ninyo, swerte mo kaayo diri, bulahan mo kay kining inyong team of pastors, mao ni akong maisip nga model sa mga team of pastors sa atong archdiocese. Dili tungod kay sila perpekto, kundi tungod kay nasayod ko naningkamot jud in town sila nga ang katawhan sa Dios diri maalagaran og maayo. Thank you kaayo Monsignor Roger and Company. Once again to silang dasigon sa masipang pakpak. Soon ko mga kaparian o mga diakono, mga kamadrihan, mga pangulo nga nangalagad ning maong parokya, mga benefactors and friends of this parish, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Kini akong wali mubura. Pero muhangyo sa ako ninyo, lingi asa ninyo ang inyong mga tapad be, palihog. Unya, pahinumdumi aning nindot kayo nga kamatuoran. Paminaw mo ha, kini ang inyong isulti sa inyong tapad. Dini sa kalibutan, ang Diyos dunay duha ka puloy-anan. Ang una, ang simbahan, lugar alampuan. O ikaduha, ang simbahan nga mao kita ang katawhan. Okay? Please, sige. Ingna inyong tapad, ana, palihog. Ingna. Oh. Okay. Ay nalang tiwasa ka kay balo ko nga wa mo ka memorize. Ako lang ipasabot no, una akong in-Englisson ha. In the world, God has two dwelling places. One is the church, the house of prayer, and second, the church that we are, His beloved people. Mga igsuon, kung gusto ta nga pasidunggan, simbahon, pasalamatan ang Diyos, kinahanglan kining duha atong ampingan. Una, ang simbahan, balay alampuanan, no? Ampingan, ipabilin nga limpyo, himuon kanunay nga balaan. Ampingan yun nato kay kabalo mo, diya sa Ebanghelyo, kung naay mga mahitabo diri nga dili maayo, dili malipay ang Diyos. Masakitan siya pag-ayo. Si San Pablo, mo'y nagpahinumdum nato, no nga kita, ang katawhan sa Diyos, mao ang templo sa Diyos. O ang Espiritu sa Diyos, magpuyo, diha ka nato. Mao nga sa mga giampingan nato ang balay alampuanan sa Diyos, angay nato usab, ampingan ang iyang katawhan. Kay kung dili nato ampingan, dili nato alimahan, dili nato ipabiling balaan ang iyang katawhan, way pulos ang atong pag-atiman sa balay sa Diyos. Ug masakitan ang Diyos kanato. Matagigayon nga kita magpasakit, magdaog-daog, mamintaha sa iyahang katawhan nga pinangga.
Amen? Nasabtan ba nato tong tanan? Abi ninyo, kini atong celebration karon, mahimo gid ning nindot kaayo, mabungahon o makahuluganon. Kung kadtong akong gipasabot ninyo, dili lang sabton, kundili puy anato sa matag adlaw. Hinaot ko mga igsuon, kasi sige balik-balik nato diri sa sulod, no? Mas mudako ang atong gugma sa Ginoo ug sa iyahang katawhan. Makasubo ba ya? Ilabi na karong panahon na kinasayod man ta nga dako ug baga ang katawhan sa Dios nga naa sa dili maayo nga kahimtang. Ilabi na dinhi sa atong nasod. And it becomes more painful because the same people who worship God on a Sunday can sometimes be the same people who cause pain and misery to God's beloved nation. Di ba? Sakit, no? Dili maayo nga kahimtang kana. Mao na nga manghinaot ko ha. Kitang tanan, gikan sa kinadakuag posisyon nga ri sa pinakagamay. Gikan sa obispo nga ri pinaka ubos sa mga laiko. Unta ato ginang ibutang sa itong kasing-kasing, ampingan nato ang usag-usa. Sama nga giampingan nato kining nindot nga shrine, balay, alampuanan ug balay sa Dios. Hapit na kumahuman. Tulo lang kabutang nga ako ipabalo ninyo sa inyong pag-uli, no? Bubo ra gid ni, pero manghinaot ko nga di gid ninyo malimtan. Sa umaabot nga mga tuig, manghinaot ko, kita, unang-una, mahimong simbahan nga kanunay maminaw, sama kang San Jose. Let us be a church that listens like Saint Joseph. Makasubo ba ya? Daghan ka nato, dili na ka maumaminaw. Di ka maumaminaw sa Ginoo. Samot na sa isig katao. Bisan gani diya sa balay, gamay ra kaayo ang magpaminaway. Mao nang dali na ta mag-away. Tinuod dili. Tinuod kaayo. Si Saint Joseph, hilom nga tao, pero sigurado ta. Unas tanan siya na minaw kanunay sa Ginoo. Mao nang sa kanunay siya nagiyahan sa iyang kinabuhi. So that's the first one. Let us be a church that listens like Saint Joseph. Ikaduha, hinaot nga kita mahimong simbahan nga manalipod sa pamilya. Let us be a church that protects the family. Karong panahon na ang pamilya namiligro sa kanunay. Daghang pamilya gani magkabulag, magkabungkag, tungod sa panag-away, magsugod sa ginikanan. Daghang mga pamilya karon gihadla sa daghang mga tentasyon sa yawa. Himuon ta nga magkabulag-bulag, di na ta maghiusa bisan sa pagpangaon, samot na sa pagampo, di na ta mag-uban. Namiligro ang pamilya karong panahona, kaya ang matag usa adunay kabilinggan para sa kaugalingon lamang, ug wala nay maghunahuna, gamay na lang ang maghunahuna para sa mga kauban diha sa panimalay. Saint Joseph was given by God that very special responsibility to protect God's two treasures, Jesus and Mary. Kita unta pud, no? Unta sama ni San Jose, manalipod sa usag-usa. Sa kadapusan, hinaot mahimutang pamilya nga makat-on pagtrabaho para sa Ginoo sa hilom ug sa mapaubsanon nga paagi. Let us be a church that works for God in a humble and silent way like Him. Daghan nato, mutrabaho ta, basta tanawon ta. Ganahan ta kung daygon ta,
Ganahan ta kung naay recognition inighuman nga atong madawat. Saint Joseph was not like that. Mao din ni rason nga ang atong pagpangalagad sa dagang higayon dili timos tungod kay naamantay laing interest. Si San Jose magtudlo nato to work and serve only to glorify God. Congratulations kaninyong tanan. Viva Señor San Jose! Ang pagpakan ng atong mahal nga patron. Magdungan kita sa pagpadayag, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, ni kunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kabasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa pagsaulog nato ning anibersaryo sa dedikasyon ug pag-isa sa atong simbahan, isip National Shrine, pahinungod kang San Jose, ipadangat nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, nga nagtawag ka nato nga mahimong mga buhing bato, gitukod diya kang Kristo, aron mahimong iyang balaang simbahan. Muingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang balaang simbahan sa matag dapit makahalad ngadto sa Dios ug takos ug matinahuron nga pagsimba. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga nagtigom niining simbahan makakaplag og grasya, kalinaw ug kusog sa ilang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagdumala ingon man ang mga gitahasan sa pagmintinar ug pagpanglimpyo sa simbahan, magpadayon nga matinud-anon sa ilang serbisyo alang sa Dios ug sa iyang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kita kanunayng magpakita og pagtahod sa matag balaang dapit nga gipahinungod alang sa pagsimba sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga benefactors, ingon man ang tanang nangamatay nga matinud-anong nagsimba niining simbahan, makatagamtam sa kahayag nga walay katapusan ug sa kalinaw sa gingharian sa Dios uban ni Señor San Jose. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ang pag-ampo. Amahan nga balaan, dawata ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagtigom karon, libot sa imong altar, himuha kami nga mga buhing bato nga magtukod sa imong simbahan, pinaagi sa pagtuo ug labaw sa tanan, pinaagi sa gugma para kanimo ug sa usag-usa. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsuon, pagampo kamo ng atong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, naghandom kami sa adlaw nga ang imong balay, imong gipuno og himaya ug kasantos, himuha kini nga halad nga kanunay imong madawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos o makagagahong sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga maghihatagon, nagpakatakos, pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo. Apaningon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisanto sa kanunay imong panabang, ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayon niya nga inahan, nga daghan og anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu ng pagsantos ni Magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuwas iyong pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami nimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, sa makaabag ni mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Recepti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kami luwason sa tanan dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na yun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang atong pag-inigsuunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo, naghangyo kami nga makaangkununta sa bunga o kalipay sa imong panalangin, ang katawhan nga gihalad nga na kanimo, ug himua nga magalagad kami kanimo sa lawas ug kalag, ilabi na ning adlaw, sa pangilin kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Misa est.
siya